Gikan sa akong pagkabata na expose ko sa pagrosaryo. Kaya kung mga ginikanan ng mga Catholic man, bisan pa po sa pag-high school, usa ko sa mga leaders from time to time nga magrosaryo. Usa sa nindot kayo nga paminaw nga pagrosaryo sa una, mao ang Glorious Mysteries nga nagisgot sa resurrection ni Jesus, ascension ni Jesus, unya ang pagkunsad sa balang espiritu ngadto sa mga tinun-an. Unya ay kaupat ani ngadto sa ikalima mao na ang misteryo bahin kang Maria. Ang ikaupat mo ang giingon nga Assumption. Ay, before ko makalimot, pista di ay sa Assumption, August 15. Unya ang ikalima mao ang Coronation of Mary. So, kaning Assumption of Mary o Coronation ni Maria, kanibang sumpay ni siya. No? Ang Assumption ni Maria sa langit, dili nato ni siya mabasa sa Bible. Kini siya usa ka dogma nga nahitabo nga gipagawas sa panahon ni Pope Pius XII ni adtong tuig 1950. Naunsa man ang dogma. Ang usa ka dogma matud pa is a considered truth revealed by God. Kana bang gipadayag kuno nga kamatuoran gikan sa Dios and binding on all Catholics. Unsa bay binding? Kana bang mando nga ang tanang Katoliko obligado nga mudawat o mutuo without question. Muna dogma. Muna nahitabo sa kanang misteryo sa Assumption ni Maria o sa ingon nga koronasyon ni Maria dito sa langit. Now, ang pinaka-close nga argumento o katarungan nining maong misteryo kani ikaupat o ikalimang misteryo sa Glorious Mysteries o misteryo sa Himaya mao ang Revelation chapter 12. No? Pero ni Mats ba ni siya? Nihaom ba kung Bible ang atong paistoryahon? Atong tanawon. Akong gigamit karon ang ESV nga study Bible o na ako'y Bisaya pod nga Bible, no? Now, ato ta sa Revelation chapter 12, atong basahon kung mumats ba jud. So, pinadayag chapter 12 verse 1 ko magsugod. Og sa kalangitan dihay nagpakita nga usa ka dakong tilimad-on, usa ka babayi nga nagsul-ob og adlaw. Ang bulan diha sa ubos sa iyang mga tiil og sa iyang ulo dihay usa ka korona nga mga bituon nga napulo og duha ka buok. So, matud pa, duna kunoy tilimad-on nga nakita si John nga mao ang nagsulat sa basahon sa pinadayag. Sa English version, kung atong basahon siya, Revelation chapter 12 verse 1, ESV version, and a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. Now, namoy napansin? Gisgutan ba nga si Maria? Dili klaro, no? Pero gingon nga dunay woman. Pero literal ba kini nga woman? Literal ba kini nga babayi? Atong pansinon nga nakita ni John matud pa sa English version was a great sign. Sa Bisaya nga version tilimad-on. Dili ni siya literal nga babayi di ay. Tilimad-on, great sign, simbolo. Tora. Kay simbolo man siya, dunay gisimbolohan. Now, unsa man ang gisimbolohan o kinsa man ang gisimbolohan? Unsa man pud ang mga simbolo nga gihisgutan? Kung atong basahon, no,
mapansin nato nga ang mga simbolo nga gisgutan, ang great sign nga gisgutan mao ang woman, babae. Dayon sun, dunay adlaw. Dayon moon. Unya katukunong crown of 12 stars. Mao ni mga simbol. Gisgutan ba si Maria? Wala. Nalay babae. Nay woman pero dili literal nga woman, dili literal nga babae, kundili sign. Atong tan-awon ug sabton unsa ning sign. Unsa ano to pagsabot? Unsa ano to pag-interpret? Pwede ba ta magbuot-buot og interpret? Now, sa Bible, sa pagtuon sa Bible, dunay ginaingon nga hermeneutics. Usa sa principle sa hermeneutics mao nga the scripture interprets scripture. Ang kasulatan ra pod ang mopasabot kung unsa ang buot niyang ipasabot. Dili ta mo gawa sa punto nga exegesis, di ta magbuot-buot. Atong sabton kung unsa gyud ang gusto ipasabot sa balaan nga kasulatan. So mangita ta karon sa meaning, sa signs sa Bible ra pod. Nga magtudlo na to sa mga signs. Nabay mga signs nasama sa kining gisgutan nato nga sun, moon, woman, star sa Bible. Kada bang nag-abot na siya na makaingon ta conclusively nga mao gini siya ang meaning. Of course naa na sa Bible. That is why kaming mga Protestante gitawag nga mga Bible believers. Unya ginasaway mi sa among doktrina nga sola scriptura. Karon magsample ta. Simbolo, meaning sa maong signs nga nakita ni John sa Revelation chapter 12 sa Bible na pod mismo. Now, kung naamoy mga Biblia, no? Atong susihon ang gikasulat sa Genesis chapter 37 unya atong suguron sa verse 9. Genesis chapter 37 unya atong suguron sa verse 9. Unsa man ni siya? Kani mao senaryo sa Genesis chapter 37, mao ni siya ang damgo. Kinsang damgo? Damgo ni Joseph o damgo ni Jose. Kinsa man ni si Jose? Mao ni siya ang usa sa mga anak ni Jacob. Kinsa po ni si Jacob? Mao ni siya ang anak ni kinsa gani? Anak ni Isaac. Unya kani si Jacob later on ginganlan sa Dios og Israel. Now, atong basahon ang senaryo. Genesis chapter 37 verse 9. Unya nagdamgo na usab siya, but pasabot si Jose. Nagdamgo na usab siya og lain pang damgo. O gisugilo niya kini sa iyang mga igsuon. Paminaw, nagdamgo ako og lain na usab nga damgo. Nakita nako nga ang adlaw ug ang bulan ug ang napulo og usa ka bituon nang yukbo kanako. No? Naba dito ang sign? Naba? No? Atong tiwason. Apan sa dihang gisugilon niya kini sa iyang amahan ug sa iyang mga igsuon, ang iyang amahan mibadlong kaniya og miingon, unsa ba kining damguha nga imong gidamgo? Muduol ba di ako ug ang imong inahan ug ang imong mga igsuon aron sa pagyukbo sa yuta diha sa imong atubangan? Ug ang iyang mga igsuon nasina kaniya apan kini nga pulong gitipigan sa iyang amahan diha sa iyang huna-huna. Now, nag-abot ba ang elemento, ang mga signs sa Revelation chapter 12 ug dinhi sa atong gisgutan karon? So klaro nga naa. Kinsa ang nihatag sa interpretation sa damgo ni Jose? Ang nihatag sa interpretation sa damgo ni Jose mao mismo si Jacob. Nakasabot si Jacob ug gipasabot ni Jacob nga ang
12 stars di ay mao ang iyang mga anak. Og nga siya di ay ang adlaw. Og ang moon mao day ang iyang asawa nga si Rachel. Now, dinhi nga konteksto atong masabtan nga ang babayi di ay ang simbolo sa babayi, dili literal nga babayi, dili si Maria kundi ang katawhan nga gikan kang Jacob nga later on gitawag nga Israel. Sa ato pa nagpasabot kini nga katong 12 stars mao ang 12 tribes of Israel. Sa ato pa gipasabot nga ang Mesiyas nagikan sa nasod nga Israel, the 12 tribes of Jacob. So dili si Maria. Atong padayonon pagtuki, no? Revelation, balik ta sa Revelation chapter 12. Verse 2. Siya mabdos og nagsyagit tungod sa kasakit sa pagbati, tungod sa kasakit sa pagpanganak. Now, kiingon nga nag-antos kuno pagbati, no? Sa English nga version ani painful nga pagbati. Now, unsa man ang meaning sa sakit nga pagbati? Kung basahon nimo ang Bible, kuyo kay ang narrative, no? Nga giagian sa nasod nga Israel. Usa ni abot ang Mesiyas, usa naabot ang Kristo in the person of Jesus. Unsa man ni nga mga pain, unsa man ni nga mga labor, no? Kung imong basahon ang Bible, gisgutan ang grabe nga kapait sa Israel. Una, na-enslave sila sa Ehipto. Pila ka years? 400 years ra pod. Grabe nga kastigo didto. O bitaw to nga napatay ni Moises ang usa sa mga Ehiptohanon nga may kastigo sa iyang katribo nga Hebrewhanon. 400 years. Humani ana, kung mubasa ka, gisgutan ang grabing pait nila sa Book of Judges. Nagkalanlain ang mga kontra. Unya later on, gibihag sila sa Babylonia. Maotong nasulat ang katong pagkabihag nila ni Daniel, no? Sa Book of Daniel. Dito naisgutan pod nga nabihag sila sa Persian Empire. Mao nga dunay Book of Esther. Grabe nga pait. Gani kung basahon nimo ang Book of Esther, si Haman nagplano nga i-wipe out ang tibuok nga tribo sa Israel. Unya, before sa time ni Jesus, nakonquer sila sa Greek Empire. Mauna nga ang atong New Testament originally was written in the language of Greek. Tungod kay nakonquer man sila sa Greek prior sa pag-abot ni Jesus Christ. And later on, gisakop sila sa Roman Empire. Nga mao ang last conqueror nga ni apikto gyud pag-ayo sa nasod sa Israel. Now, dili si Maria, kundi ang gipasabot mao ang nasod sa Israel. Giingon man nga nanganak ang babae, o tinod nga nanganak. Gikan sa tribo sa mga Hudiyo, gikan sa tribo sa Israel ang Kristo ug ang manluluwas. Now gusto na kong dadun ka mo further pagyud sa pag-study. Kung unsa ba gyud ang pasabot ni ini in relation sa ato ang glorious mystery. Take note, no, nga
dili biblical nga si Maria ang babae sa Revelation chapter 12. So, in that sense, dili tinuod ang ikaupat nga misteryo sa himaya nga pagsaka ni Maria sa langit, body and soul, unya pagkahuman, gipurong-purungan. Dili siya biblical. Unsa siya? Dogmatic. Ano dogmatic? Declaration lang ni Pope Pius XII ni adtong tuig 1950. Dili biblical. Unsa ni siya? Dogma lang sa Roman Catholic Church. Unsa? Dogma sa Roman Catholic Church. Now, gusto ko nga inyong ablihan inyong salabutan o magmaigmat sa to ang pagtuon karon atong dalaon ni Father, no? Roman Catholic Church ang naghatag sa maong dogma. Lain mong paminahon pero nagbuot-buot, dili biblical, no? Atong padayonon. Og usa pa ka laing tilimad-on nga nagpakita sa kalangitan. So, gawas sa diay sa tilimad-on sa katong babae nga dunay sign nga sun, moon, stars, dunay laing sign nga nakita si John. Unsa ang sign? Dihay usa ka dakong dragon nga pula nga may 7 ka buok ulo og napulo ka buok sungay og 7 ka buok korona diha sa iyang mga ulo. Dunay dragon. Unsang klase nga dragon? May imagine ninyo? Duna kunoy 7 ka ulo. Unya pulo ang korona. Ang iyang ikog mikahig sa ikatulo nga bahin sa mga bituon sa langit, og sila gihulog niini ngadto sa kalibutan. Ug ang dragon mibarog sa tubangan sa babayi nga hapit na manganak, aron iyang tukbon ang bata inig kahimugso niini. Now, kung atong sabton di ay si Satanas naghulat nga matawo si Jesus para nga pugngan niya ang programa sa Dios nga kalawasan. So kung imong sabton, ang katong tanang hitabo ng grabing kapait sa nasod sa Israel, mga kaaway nila, mga conquerors nila, was part of Satan's trick para nga mapugngan ang pagkatao sa Mesiyas aron mapugngan ang plano sa Dios nga salvation. Now, pwede ba nato matrace kining giingon nga kuyo kay nga beast, no? 7 ang ulo, pulo ang sungay. So, pwede ba? Of course, pwede. Unsaon? Sa Bible gihapon, no? Ang kining gisgutan din nga beast, no? Dragon. Gisgutan po ni sa Book of Revelation. Kung mabanti tagamay, aton ni siyang mabasa sa Revelation chapter 17. Nagya po'y woman dito. Pero kato nga woman, counterfeit sa babae sa Revelation chapter 12. Unsay counterfeit? Kana bang piki, no? Gusto mo sapaw. Counterfeit. Gusto mo gawas nga sila ang tinuod. Pero actually, counterfeit. No? Nasundan? Counterfeit. Piki. Ang kuyaw sa piki manggod, mura pod ni og tinuod. Pero kung mutanaw ka sa Bible, masabtan na to ngano nga piki. Abanti tagamay sa Revelation chapter 17. Akong basahon verse 3 magsugod. Og diha sa espiritu gidala ako sa anghel ngadto sa usa ka kamingawan, og dito nakita nako ang usa ka babayi
nga naglingkod sa usa ka bangis nga mananap nga pula nga nalukop sa mga ngalan nga mapasipalaon. O kini may 7 ka buok ulo o napulo ka buok sungay. Unsang klase nga mananap ni? Mapula kuno. Unsa gitong ganiya sa Revelation chapter 12? Revelation chapter 12. Ug usa pa ka laing tilimad-on nga nagpakita sa kalangitan, di usa ka dakong dragon nga pula. Oy, parehas. Parehas. Ang counterfeit nga babae nagsakay sa dragon. Kita niyo? Counterfeit nga babae nagsakay sa dragon. Di na nato lalison nga kining dragon, no? Nagiskutan sa Revelation chapter 12, way lain kundi si Satanas ni. No? Klaro man na siya. No? Bisag usa ito nagbali-bali. Now, matud pa, dunay 7 ka ulo, 10 ka sungay. Unsa may pasabot ani? Kung wisgot ganit ka og sungay sa Bible, buot pasabot ani power. Kings and kingdoms. Now, naabay interpretation ng Bible bahin ani. Of course, kipasabot sa Bible. Sa Revelation 17, mo natin basa sa verse 9, kini mao ang salabutan nga may kaalam. Ang 7 ka ulo mao ang 7 ka bungtod nga niini naglingkod ang babae. Unsa daw? Ang 7 ka ulo mao ang 7 ka bungtod nga niini naglingkod ang babae. So kung atong sumadahon ang counterfeit nga babae, nang murag tinuod pod counterfeit nga babae na sa kingdom, na ay kagahom, na ay power nga naglingkod sa 7 ka bungtod. Wow. 7 ka bungtod. I just do not know kung coincidence ba. Sa English version, 7 mountains or 7 hills. Comment mo, no? Kung sipyat. Try og research sa Google o libro nga historical. Inyong makaplagan nga ang City of Rome, no? Ang City of Rome is seated on 7 hills, no? Akong basahon na Google ni. Oh. Rome, known as the city of 7 hills, is indeed characterized by its 7 prominent hills. Palatine Hill, Aventine Hill, Capitoline Hill, Caelian Hill, Esquiline Hill, Quirinal Hill, and Viminal Hill. Oh! Niluha po paminahon. Ay, sa ato pa, ang counterfeit nga babae, murag tinuod na ang naglingkod sa Roma. Kinsa gani ang nag-declare sa dugma? Taga Roma. Kangilo aning trabaho ah. Ngayon na po mo nga, nagbot-bot na po kang interpret rim. Now, atong subayon gamay, tandi sa history, o tandi sa Bible. Kung namoy Bible, basahon na to ang Daniel chapter 7. No? Daniel chapter 7. Siguro nako sa verse 7. Human niini nakita nako diha sa mga panan-awon sa pagkagabi nga dihay ikaupat nga mananap, makalilisang ug bangis og hilabihan kakusgan. Og kini may dagkong mga ngipon nga putaw.
kini milamoy og mikunis-kunis og miyatak sa salin pinaagi sa iyang mga tiil. Kini lahi sa tanang mananap nga nauna kaniya. Og kini adunay napulo ka sungay. Uy, ni Mats. Kung basahon nimo ni siya, no, masabtan nimo nga kini siya ang ikaupat nga beast o bangis nga mananap nga misakop sa Israel. No, atong subayon unsa ning upat ka mananap nga misakop sa Israel gikan sa time ni Daniel. Una, ang Babylon. Dayon sunod ang Medo-Persia. Sunod ang Greek ni Alexander the Great. Ikaapat ang Roman Empire. Wow! Yun sa manipag-shot. Now, kuyaw kaayo ang pagkasulat sa Bible. Anong mo shot man siya? Giingon nga may 7 ka ulo. Meaning to say, kani siya mga powers, mga kingdoms, nga nahimong weapon ni Satanas para unta mapugngan ang salvation. No? Karon atong maklaro na murag dili gyud mao og dili tinuod ang Roman Catholic di nakasentro sa Roma nga nagabuhat og mga dogma bahin kang Maria. Siguro panahon na para nga seryosohon na to ang Bible. Subay-subay po na to tandi sa history o nagakahitabo. Ang ingon mo nga ang pagrosaryo pagsugilon sa kung unsa na sa Bible. Yes, siguro part ana aghan diha nasa Bible. Pero ang kanang assumption ni Maria o coronation ni Maria as reyna sa langit wala na sa Bible. Tudlo na sa mga naa sa Roma nga nagdala sa pangalan nga Roman Catholic Church. I-check ninyo. I-check ang Bible, i-check ang history. Kung ano man taron, no, kanang high-tech naman ta. Gani, ingon gani uban. I-google na engineer, i-google na rin, makita nimo. Makita bitaw. O karon ato nang nakita. Hangtod sa sunod, maayong gabi o maayong adlaw. Asa man ka karon. Daghang salamat.